Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Mudalit kaninyo ning sugilanon. Layas! Karon o ugma? Karon! Imo kong ihatod o dili? Agay, patamparus ka! O dili! Igo na hinuong ko, nay. Onya, mahuwat kang gokdon og sundang! O dili! Oh, pamila ko, nay. Kay mulayas na ko. Ikano 28 na ni kahigayon nagipalayas ko ni nanay. Kapait. Ay, ang akong ereng! Oh. Tama! Ay, kabala ka, Lola! Ako'y bahala sa imong iring! Stop! Ali, Ming! Ali, luwas na ka! Uy! Sorry, sir! Di ara imong iring, Lola! Ay, salamat! Dawata kini mong ganti sa pagluwas akong iring, Inday. Usak kaliso sa kapayas? May nagkinahanglan na sa akong tabang. Ang liso. Papaya! Ako si Pia Papaya, ang inyong manluluwas! Mapapansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Pia Papaya! Dili siya ang inyong ordinaryong babay. Kay siya si Pia Papaya, ang inyong manluluwas. Tagsulat, Fergus. Ubo sa direksyon, Alan Goliat Acorda. Spinner, Aldwin Acorda. Audio Editor, Randy Tayad. Dalit kaninyo sa SED Marketing Incorporated. Abang sa langit, sa mga bulan sumisilip, sa likod ng mga tala, kahit sulyap ng daanan. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin, ako'y napatingin sa dalagang nababalot. O karon sa atong sugilanon nga naguluhan, Pia Papaya! Papansin kaya sa dami ng iyong ginagawa. Kinahalan ko magpakita sa mga tao nga maayo kong tao. Sir! Hi! Nasap siya. Magpakaroon ingnon lang ko nga wa magkabati niya. Upadahin kong lakaw. Sir, kadiyot lang, sir. Kadiyot lang. Don't touch me. Ay! Kitukmot ka ni mo, sir. Barog, don't act as if nga biktima ka. Because you're not. Sir, Barog! Hoy! Saan ikibuhat yung biya? Giunsan mo akong bika! Adon. Oh! Adon, ayaw pangita og gubot. Ayaw. Sao! Ang pagkita gubot! Iya kang itok mo, iya pagkita gubot! Usa man, kitok mo ka niya, wa! Wa, uy. Wa man ko niya kitukmod. Mura bang ikang nahimutukan diya, nausa ba ka? Here, Kwarta? dawata. Pagdali. May mikuha na mag-fit yun. Sorry, miss ha. Nakalitan lang ko. Sira, here. Dawata kining kwarta. Let me compensate sa akong nahimo sa imo sinina, okay? Nahugaw ka na hinuon sa imong pagyaka diha sa siminto. I'm so sorry, ha? Here. Dawata. Ayaw. Ambit! Say ayaw ko taon. Bida ko. I'm so sorry again, ha? But I have to go, okay? Daghang mga bata ang nagpaabot nako. Okay? Uy, nasa tab, porbida, no? Saldig lang dato. Tukmo lang ka? Piyo mo ka diyang naglantaw niya.
Kadungog ka. Nagsorry siya na. Ay, natural, gitukbon man kaniya. Ang sagdi siya mga ipasaylo. Ang ay siya mga ipasaylo ni mo. Wa lagi to niya tuyo lagi. Kadungog bitaw ka. Wa niya tuyo ang pagtukmod nako. Nakalitan lang siya. Naibaw ka na sa mga dato. Daghan og threat sa ilang kinabuhi. Oh, dili na mo akong nakita biyay. Mapahitas on yung kay siya. Dili. Uy, buutan siya. Kung Sige siyag in English. hindi ako ba yung English buutan nila, porbida, no? Nindot kay paminaon. Murag tinuo. Mura lang, pero di tinoon. Tara, gawas na din eh. Biyaan na ba nato itong tindahan? Noon, sabi ko itong doktor. Dali na! Gay. Singgit na diha. Dili naman gud kinahanglan gud. Manuol naman ng mamalit og tubig. Og usa pa sad, dili man ni ato, girl. Ato na, kaya wa may tag-iya. Hala no, mubalik niya itong nanindain eh. Oh, problema na niya. Di ba nga si Hari raman atong tuyo din eh. At nga ni mo, aron makita mo. Miagi naman kuno ganina ang iyang sakyanan. So, unya, wa pa to mo gawas og balik. So, mangwarta na lang ta. Mao pa. Excuse me ninyo, excuse me. Excuse yourself. Kita ka nakaunami din eh. Ano bang kung asa man minaamasab mo? Mas una man ming naabot din eh. Mo pala gani inyong pagduol? Una na mo? Di ba, Tina? Yes, maog yun. Bida sa ng istoryaha. Amuam ko na tubig na siyo tungod. Naninda mami din eh. Unsa? Kisay ingon, nga amo man eh. Oo, bida sa dino. Ano po, ano ay bida eh. Amo gani. Oy, dili ba ya maayo nga mangan kong ka og buta nga dili imuha? Asubot ni mong ipasabot nga kawatan ko? Wa ko mo ingon nakawatan ka, pero dili maayo sa usa ka tawo ang mangangkon og dili iya. Ay, kawatan lagi ko. Mo nibut mo ipasabot, di ba? Tina, di ba? Mo nibut niya ipasabot? Kuan, oo, maog yun, maog. See? Emmy, Dili ko kawatan. Uy, isag pa ko nimo. Ay, nagpa mo ka, bida. Ikaw pinangangkon anang butang nga di mo na nagpapagyo ka. Pero dito ka patulan. Kay naay daghang tawo dinhi. Eh di plastic ka. Pagkaroon inong ka buutan. Kay naamay nananaw. Emmy, Masay gusto ni mo? Saman, bugno? Ah, Ha? O bugno? ay, Irin. Orbida sa mo, Irin. Oy, we're fresh ba ni mo? ay, kuan ka Uy, na. wako mangitag awayhan. Agnegosyo may dinhi. Ano yaman mo? Ay, Orbida, amo, tao na baligyan ni na imuhan. Unsam ko, oy. Girl, atras na lang ta, uy. Ila mang good ni. Wa sila ebidensya nga ilan ni. Nangangkon rasab sila parehas nato. Kipananaw na tas mga tao. Madaot ang atong bad image. Kasyat ko. Sige na, daplin mo diha. Beda. Daplin mo diha. Amuan ang tinda taon. Dili lagi. Nangangkon ra mo. Dili ni inyo. amo lagi ning tinda, Emmy. Bekon inyo pa ning tinda. Unsa man yung ebidensya? May pangana mo ni ador ka ng gibutangan sa tubig nga styro. Oh. May, gisuwatan mong dali-dali. Unsa? Kadiyot lang ha. Hoy, asa ka? Oy, balik dire. Asa ka? Hala, tanawa. May pato nga si Pia sa kasada. Nagulsa man ang siya diha. Said Health Report. Si Danny Diximo di na makalakaw tungod sa pagpanghubag sa iyang tiil. Mitumar sa Sad Panyawan Plus. Nataki ko, usa ka bulan ko nga di ka baklay kay gawas nga nang hupong kong tiil, maghigda rin ko pirme kay og itulog na ko mo. Kuan man sa kanang mo hupong mo sa maayo. Gidainom naman po na ko Sad Panyawan with Magustin every meal. Dandan og mga 2 ka semana nakabaklay-baklay na kong sugod. Ato naka-recover ako, naka-drive na ko mo. Danilo Diximo Jr. Taga-poblasyon na kunoy Davao del Sur 40. Sige na, labang mo, labang. Ang tiguang, naidagahan siyang gidanga, mga plastik. Ay, hinain taong kang naglakaw. Ang uban, kita nagkalisod ang tiguang, serbato pag yun. Dulo na ko ang tiguang babay. Iya, ali, tabangan takagdana imong gibit-bit, bi. Ay, salamat.
Ay, hala, kabukat ko din imong gibit-bit ko di ay iya. Ali, kupot na ko, dali. Nagkurog iyang kamot na may kupot na ako. Kaluoy, sad, uy. Hinay, pagkit kayo siyang mulakaw. Lagi, na, ana. Nagdali na, me. Na-traffic na yung tinuod ni. Iya, ali. Ali, bi, bahan na lang na ako, bi. Bahan na lang na ako, aron madali ta. Dali, kaya na lagi ta kang bahon, promise. Ali. Dara, sige, ali na. Kadaog ko di mo, no, awa. Basti na ni bayhan at ang gibaam hinong tiguang nga babae labang sa kasada noon sa. Da, pahiro-hiro. Karon ingnon. Lano, kabugat ato yung gibaba. Og baho pag yun. Ew. Bisan suhulan pa kung sa kalibo di ko, oy. Mupilit pala ng bawas tiguang sa kusinina. Yes, maog Mga yun. arte man mo, that's why. Arte o gwapa. O ka na mga batignaw diha. Pahiluman na lang na. Che? Nakalabang na kita, iya. Salamat, Inday. Way sa payan, iya. Kanang hain din imong mga anak o baka apo aron makauban-uban nimo nga makalabang. Ay, iwan ako'y pamilya. Ha? Mao ba? Lakaluoy di ay nimo, uy. Gusto ka? Ado na lang ka sa amo? Makapapuyo ka na ko sa inyo. Oo. Luoy man ka, wala kay kauban sa kinabuhi. Kung maunsa ka simba ko, way makatabang nimo. Mga adto na lang ka sa amo aron may kauban si tatay didto. Di masuko ang imong ginikanan. Oo, no. Si tatay, way problema. Pero si nanay... Masuko. O dili kay masuko lang. Iya pa kang palayason. Nahibaw lagi ka iya. Dagan kog nasayran. Nawa ka masayod, Inday. Ha? Nia, dawata kini. Ha? Ayaw ra na iya, uy. Imo na ka na. Dawata kining usa ka plastic. Hala, si iya, di na kinahanglan nga bayran pa ko nimo. Igo raman nga tabangan ta ka. Okay na kay na ako. Diha na lang na nimo. Hala, mga lagot mon man di ay ni. May na lang na nimo ay makakaon ka. Kadiyat sa ha. Niya imo na ni Senseyo? Pasensya na gid kaayo ha. 35 pesos lagi akong kwarta. Wa pa mo gumihalin sa tubig, good. Kana lang sa iya ha. Kung ano man sad makapalit naman sa kagpahan ana. Butan kagyud bisan sa untiya. Nakaila ka sa kumpangan? Nabati na ko kaganina dito sa Daplin. Samtang may gikalalis ka. Maodi ay. Adto na ko, Inday. Ihatod na lang di ka sa inyo. Maglisod unya ka. Hinay ra ba kay kamulakaw? Asa mang inyo? Sa bukid. Unsa? Sa bukid pa ka mo pauli? Hala kalayo. Dol na lang ka na, alang ka na ko. Ginoo ko. Unsa pa magkaorasa mo abot sa inyo? Ihatod na lang di ka iya. Paibaon sa dakong akong amigo ha. Kadiyot, huwat ako dinhi. Lingkod sa din sa Daplin iya. Dinhi Oo, imo sa ihatod mo. Luoy monggoy. Luya na kay Antiguang ug nag-inusara lang siya. Saan naman tinda na to, Ronald? Ikaw na'y bahala, ana, uy. Ay, ginoo ko ni mo taon. Ikaw na'y bahala, ana. Ay, ako na lang bahala, ani. Kay amo man eh. Pag hindi ka basulba diha taon ni ha? Naunsa biya taon gay. Kasulba daw. Sige na, kay nagpaabot na ako Antiguang. Diha sa mo. Kung pangitaon ko ni nanay ug tatay, ing na lang ha nga may gilakaw ko ha. Ikaw na'y bahala diha. Aha.
Nakasiguro ka nga muuban ka nako sa amo. Oh, lagi iya. Ihatod ta ka sa inyo. Bahalag magabian ko. Ang mahinong danon nga luwas kang maabot sa inyo. Tana. Tana dayon. Asa man ta mga tang? Diha, Asa man dapita diha? kanang dapit sa dakong kahoy. Ah? Diha ta mga tang og kasakyan paingon sa terminal aron adto ta didto manakayan paingon sa bukid? Dili. Aw unsa di ay oy? Diha kita mo agi paingon sa bukid. Ha? Mao ka na ang agianan paingon sa amo. Ni Tatay Rogelio Dilim, inranod na, tinanik na aginawa, ti panag-usara, ti Sed Liniment Oil. Marami akong ina-apply pero walang pagbabago. Ano yung ginamit mo? Seed liniment oil. Saan nyo ginagamit? Dito sa road. Hanggang doon. Tignan mo, mas malaki yung isa. Kapag sumakit, i-apply mo. Maganda. Pawalain na yung aray. Rogelio Dilim. Running to 63. Sed Liniment Oil, produkto ti Sed Marketing. Tila ibon kong lumipad, sumabay sa hangin. Ako'y napatingin sa dalagang nababalot. Mga higala sunda uban pa mga sumpay niya atong sugilanon nga naguluhan. Pia Papaya! Sugilanon nga sinuwat ni Fergus, ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nacorda, spinner, Alwin Nacorda, audio editor, Randy Tayad. Dalit yapon kaninyo sa Sed Marketing Incorporated.